Ang atong unang pagbasa naghisgot og panagna sa Ginoo or pasalig, tawag ni natog pasalig sa Ginoo, unsay mahitabo sa iyang katawhan kung magsunod na gyud sila sa sugo sa Ginoo. Labi na gyud kining sugo nga atiman na gyud ang mga kabus, ang mga nanginahanglan, ang mga dinaog-daog, atiman na gyud niya. Ayaw na mo pagsigig hunahuna sa inyong kaugalingong kaayuhan, kung dili maghunahuna na gyud sa kaayuhan sa tanan. Matud pas Ginoo diri, mahimo unya mong tig-ayo sa mga nangaguba, tig-ayo og mga paril niya. Kani karon na daghan namang nangaguba tungod aning gubat, daghan na kunong guba sa kalibutan. Labi na gyud ang atong mga kabukiran nangaguba na, ang atong kalasangan naguba na, ang atong water table naguba na, ang atong kadagatan, mga corals nangaguba na, ang atong mga mineral resources nangaguba na tungod sa mga illegal mining, ang atong ozone layer naguba na kuno. Mao na ning dunay global warming, ug mao ni ang dako kay hulga, mas dako pa ning hulga kaysa gubat sa Russia ug sa Ukraine, kining global warming tungod ni sa atong pagsigig sunog anang mga basura, siging paaso anang mga factories, kaning atong mga sakyanan, mao kuno nay hinungdan nga naguba ang ozone layer. Nya unsa may gitawag ni Kristo kun sa Ginoo sa unang pagbasa, kun maminaw mo nako nya magsunod na gyud mo sa ako mga pagtulunan, di na mo magsigig supak-supak ug magpatuyang sa inyong mga gusto, tawgo na mo og mag-aayo. Kinsa may unang nakatuman aning maong panagna, hibaw mo kinsa gipanagna ni panahon pa man propeta Isaías. Ang mga Israelita adto nangabihag, kuan sila ang ilang mga templo nangabungkag kay gisong sa kaaway. Nangandoy sila nga moabot na unta ang manluluwas nga mo'y motuman aning gisulti sa unang pagbasa. Natuman ba ni wa? Hangtod karon wa ni matuman. Ni samot manoon sa una sila maligo pa man sila sapa, karon di na matakaligog sapa, naguba ng sapa tungod sa kahugaw nga tuwa didto gihug ang tanang mga kaning hugaw sa pigiri o sa mga basura. Murag wa matuman no. Na imbis unta to sa una nila dagko pa kanila mga lasang, nindot pa kaayo ang mga bungtod sa una, karon nangaguba na hinuon. Ang dagat nila sa una nindot kayo, karon puwerte na nung pagkagubaas atong dagat ni samot na gyud kaguba. Kumparar kani og katong tuig before natao si Kristo mga 2,000 years ago, pagkanindot pas kalibutan ato, healthy pa kaayo ang hangin, karon nagtap-tap na ta. Why nagmaskara sa una Prisko kay hangin, bisan gani katong gamay pa ko mga 1970s, 1960s. Wa ko makakitag na ay magtap-tap. Ang sapa manikop rami dito para among kanon kanang mga uwang, kanang piyo, naidaghan pakapinda yung baki. Naidaghan maligo sa sapa, mo inom pagid may anang gaagay ay sa sapa tubig. Karon galana-lana na ang tubig, di na mainom, baho pagyud kayo. So sa manatuman ni wa ambot lang. Pero gaton tanaw natuman. Kinsa may unang nituman? Si Kristo. Niabot gyud si Kristo. Apan si Kristo nagtan-aw na sa tinuod nga naguba. Kining atong kalibutan moabot man gyung panahon nga maguba gini. Ug duna sa diyoy moguba niini ang mga hinanib sa yawa. Pero si Jesus nagtukod og usa ka pundok sa mga tao nga mao'y muayo sa tinuod nga naguba. Ug unsa may tinuod nga naguba? Ang kalag tungod sa sala
Kining atong gipanghisgutan nga naguba ang bukid, naguba ang ozone layer, naguba ang tubig, baho na kayong atong palibot, polluted na kaayo, mga bunga man ni sa sala. Ang tinuod nga naguba, ang tao nga naay sala. Ang sala sa garbo, niguba ron sa Ukraine, niguba sa atong Marawi sa una, niguba sa Hiroshima and Nagasaki, panahon sa World War II, World War I, 14 daganang nangaguba garbo. Kinsay niguba ato? Ang nagda sa mga missile, mga bomba, mo'y nakaguba. Nya unsa man to? Garbo. Ang unang naguba ang kalag tungod sa sala nga garbo. Kamemorize pa mo sa 7 capital sins. Kisay na kamemorize, taasan ka mo. Ay usabot, tinuod ba ka na? Memorize yan. Nadihay, gawas. 7 capital sins. Malimot ganita ng 7 capital sins o niya ato ng mabuhat, guba gyud. Na kami lang mga pari, unsa may kasagarang makaguba namo. Kanang LUST. Daghan kay naguba namo ana. LUST. Way siguro kininga wali amot. Makasod gani inas pari ng LUST, patay yung kolekta. Lagi. Kamo, inyong mga bana, unsa man say nasudlan. Oy, LUST gyapon. Ana, kanang sigig pangita ng lami yun. Ana, last. Ana, kaulag. Daghan kay nangaigo ana. Hashtagod si kanana ang Herodes. Panahon pang Juan Evangelista, igo anang kaulag, iyang gikabit ang asawas, iyang igsuon. Purting kinabitay karon, purting homosexuality karon. Nasunog ang Sodom and Gomorrah tungod anang unay sa babae o sa babae, lalaki o sa lalaki, mag-sex na sila, magminyo na sila, masuko na sila. Ingno ni katong si Lot, ingnong Lot, sala lagi na. Ayaw mo nang unay. Nga na, agis, sunog yung Ginoo ang Sodom and Gomorrah. Nangaguba, sala. Kining atong parokya, guba ni, o magpadako ana. Usahay mo aksyon na ba kung kada? Nang saan nga, nang say daghan ko din yung sige sa kuangkuan. No man say tahod sa pari, sud og simbahan, kita ni ani ngari. Kinsa man say di kakitaan na nga ni amang koy antsuhos. Nagpalit gay ko ani ron kakita ko aning gagmayng litra, nya pakito nang tandag ko. So simba ko intang no. Pero makaingon sa testingan ka no. Amo man na muduwa man na sa tungon ahona, porti nang muguba, gubon ana ang pamilya, gubon ana ang katilingban, gubon ana ang nasod. Unya labaw na ng number 1 kanang P, kanang pride, nya mo suporta ra ba ng A, kanang anger. Magkuyog gani ng pride ug ang anger, porting maghanang mga guba. Mao na rin hitabo sa Ukraine. Guba gyud. Nya dili pagagmay pa narong pagkagubaa, napay umaabot nga dakong pagkaguba. Pero diin gasugod, kalag. Tanawa ng mga taong daghag sala, ang naong maguba. Kana ding masuko, tanawang naong. Ini kasuko, guba yung naong. Kadtong naigo sa siyang kasuko, unsa man siya mahitabo? Guba sang naong. Ilingian na imong tupad ko no be. Naguba. Tanawa. Pero musod na ganinang pagpaubos, musod na ng matod pa diri ni Kristo, matod pa ni kanang diri sa atong ebanghelyo nga niingon gibiyaan ang tanan. Guba man gito si Levi. Nganong si Levi guba man? Pangwarta ang iya. Tax collector man to siya. Kasagaran ani mga tax collector, hingwarta na sila. Nya kusog sa na mo kurakot. Ambot ka karon. Wa na baka na sila ana. Bastas una mao gina mo na ang kanang mga tax collector sa una, isipon gina nga public sinner. Unang si Levi gitan-aw lang. Kuang gud to siya. Officer gud to.
pero gikuha ni Kristo, gibiyaan ni Levi ang tanan. Ug unsa may nahitabo ni Levi? Nagkumbira na siya kuyog ni Kristo ug sa mga makasasala. Nanindot ng iyang kalag. Wa na siya maniguro nga ako ray makakwarta. Iya nang gi-share ang iyang kwarta. Mo bitan na kaning pagbiya sa tanan, mausad ni ang pagpalit sa salat. Kay kana mga taong di kabiya sa kwarta, di gina mo palit og salat, magsige mo nagkwenta sa sus. Ana. Salamat nga naagi tay mga igsoon nga nibiya sa ilang pangwarta sama ni Levi, unya mi-share na sa iyang kwarta ngadtos mga nanginahanglan, nagkumbira. Di ba? Natugong halin sa slot karon as of yesterday di ay 7,835 slots na. Di ba? Pakpak. Gamay na lang jud kaayo, 2,165 slots na lang ang nahibilin. Nya ugma na lang ni Kotob na tong baligya. Nagkinahanglan na tag mga pila man 100 katag 20 sana pagsulti. Nagkinahanglan na lang ta og 100 katag 20 ka slots. Di ba? Hurot na ni. Ang gatos ang balihon nang kinahanglan tag 20 katag 100 na mopalit. Hurot sa ni siya ugma. Pero og di kita kabiya sa tong kwarta magpunay tag kwenta mingon ta kadako ba na oy. Ana. Ang una gid ang tungunahon kadako ba na. Nabitay nangutana nako, Pader, consecrations kapilinya unya mo budget mo 10 million kadako ba ana. Nako, pila may budget kung maghimo ka og production kanang Miss Universe, kanang Binibining Pilipinas. Kay ba mo pilay budget ana? Ambot lang. Nya kinsa may atong gipapaso-paso ana. Ang atong mga igsuong babae nga mga gwapa in taon kaayo. Ato na lang taptapag gamay dire, diare, nya human papaso-pasohon pakpakan. Nya dako kay budget. Unsa nakaha kun ang atong gi-intron o gipapaso-paso ang mahal nga Birhen Maria nga nagsabwag sa iyang mga grasya ngadto sa tanang katawhan. Gamay ra kay ng 10 million. Kay na pa may mga tukuronon dito, mga CRs, ang pagsiminto pas palibot. Wa naman ni maapil sa kapilinya ang pagtukod og admin building. Wa naman ni maapil. Lamyon ra ni. So dili ra ang paghatag og stipends pare, apil na sa kutingali ani matagaan baka ko. Gamay ra kay na kanang mga pagkaon, gamay ra na. Pero ang pagtukod sa mga structures in addition sa kapilinya, mao ni ang makapadako. Nya kay kinahanglanon man ni inig adto ngadtos consecration. Kay asa man ato papundohon ang mga kaparian samtang maghuwat, daghan ra ba kaayo di napay mga obispo ato ginang ibutang og lugar na tarong-tarong mo na ila sa nang gibudgetan. Nana og sa future permanent structures na mo suporta unya niining atong kapilinya. Ana, para gud aning atong simbahan karon, unsa pamanggid nganong mag-budget pa man tag dako kay diri. Diya pa may tukuronong kumbinto na padihay atong gipangandoy nga social hall o mga opisina, na pay atong grounds nga sigihan gyud atong trabaho karon, nya magtukod pa gyud ta og dako nga multi-purpose nga gym nga na stage na covered, di ba? Kana tingali patay na mong tanan una pa na mahimo. Pero magsige mong palit og slots, daghan ang mobiya niya mo palit, hurot na siya. Unsa may nahitabo ni Levi? Nahimo siyang naayo, nawagtang ang iyang sala sa kahakog, pagsintro sa kwarta, nahimo siyang usa sa mga apostoles ni Kristo nga ginganlan og Mateo. Og si Mateo nahimo pag yung ebanghelista, nagsabwag na sa maayong balita ug nagsuwat sa atong gospel. Naayo gid siya. Ana, ug naghatag na siya kaayuhan.
Kinsa may gasunod ni Kristo, ang mga apostoles nakatuman aning panagna, namiya gid sila tanan. Si St. Francis of Assisi, sila si St. John Bosco, St. Ignatius of Loyola, St. Augustine, si di na ni malalis ha, sila si St. Vincent de Paul, Mother Teresa of Calcutta, kani sila San Roque, gani karon ang atong santusonon si Bishop Chupilo Kamomot, nagpakita nga ang ilang pagbiya sa bahandi nakatukod og dagko kaayong mga kaayuhan sa kalibutan. Dili na sa atong physical kay gubon maginisyawa nga naamo sa daghang yawanon, pero daghan kay na-converter ang kalinaw sa kasing-kasing, ang kalipay, ang kabalaan sa katawhan ni abot yun. Gitawag din nato og conversion of sinners. Nagitawag ni Kristo og mga masakiton. Insa ang mga masakiton ray nagkinahanglag doktor, pero ang mga maiglawas wa magkinahanglag doktor. Kamo, gusto mong mahimong doktor o masakiton? Gusto mong doktor o masakiton? Kay gusto gani mo masakiton, hala sige, pakasa mo diha. Tanawa, di ba mga guba ginang inyong relasyon, kay masakiton, makaguba man nagrelasyon. Makaguba, oy. Tanawa, og na kay sakit COVID, guba inyong relasyon, i-isolate man ka. Nasa kay sakit nga kanana ang matuyok imong utok, kana bang saingan anak. Oh, kana nervous breakdown ka ba? Guba sa inyong relasyon, kay wa naman ka. Iadto naman ka ng tambalana sa mga natuyok ang utok. Di naman sa kakasaligan. Ingnon kang panglabay, imo naman ong silaban. Ingnon nimo nga paglungag, ang kayo naman oy isuod sa kaldero. Adto naman maghaling og kayo suod sa kaldero. Ang bugas naman oy isugno di sila, mabali ba? Kay nauto, mausab laging relasyon tungod na sa sakit. Pero ang sala di ay mas grabe pa ana. Ngano man, kay ang kanang makasasala dili ra na muguba og usa, muguba na siya daghan, muguba pag siya kinadak-an. Kaning atong simbahan, kaning ni ang nindot-nindot man gubon ra nig usa ka makasasala, tirahan lang ta dinig usa ka missile, lusno ni oy porti pang patay. Di ba? Wa mo tanaw na, pero ayuhon mahimot ang doktor ang imong bana nga nagsigig pangabit, imong sigihag higugma, tambala nimo sa imong gugma ang iyang kaulag, maayo gani na. Sus, daghanas malipay. Ngano man, hastang mga anak-anas gawas, muanha na mas inyo. Nga imo masa silang tambalan, tudluan man nimo sila unsay maayong himuon, di mga dagko to sila nga magdumot anang kaulag. Sus, produkto de mis kaulag sa mong amahan. Salamat in taon aning iyang asawa nga buutan kaayo. Kani atong sundon dili ning amahan nato. Di magpropagate na sila dito purity, virginity, fidelity, di ba? Tungod na nimong asawa nga naghatag og maayong pagtulunan, pero imo sa nang balikason, imo sa nang yawyawan, imo pag nang ikondem, maliwat sa nas imong bana, maliwat pa na nimo, kusog sa kay mamalikas, kusog sa kay mudumot, porting daghanang mga guba nga relasyon, no? Ang sala mo atong kontra mga igsoon, munang niingon ta diri sa atong tubag sa Salmo, tudlui ako sa imong dalan o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Ang makasasala dili musubay sa dalan sa Ginoo, dili pagyud mutuman sa iyang kasuguan, diha pagyud atubangan sa Ginoo. Pragod karon ana daghan din ning dili mutuman, ingno nato nga kana bang panahon ba ini anhi simbahan ba en lingkod mo diri ha, ari lang ko diri sa dili adto kuno palingkoron dito, buot mo nako rekod atubangan na ginas Ginoo, musupak pagyud. Nindog tayo.